A blessed morning, everyone. Kumusta? Praise God, igsoon sa laing higayon. Pasensya na mo, wala na kay ta nag-live kay busy jud kayo. Actually, igsoon, this coming Sunday ang atuang church Thanksgiving. So daghan kay mga preparation, daghan kay gihimo ba, no? So tapos naasad tay mga schedule, mga appointment mo na nga wala ta ka live mo nang karon busy sad ko rong adlaw na ay mga appointment mo nang gingsayo ko after ko nagpray around 4 AM. Nakaunahan na ako mag-live ko, gimingaw na ko live ba, no? So nindot igsoon nga mumata ta sayo sa buntag. Of course magpray ta and then mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Nindot unahon si Lord sa iyo sa kabuntagon igsoon. Ang first part bitaw sa ato ang kabuntagon atong ihatag sa Ginoo igsoon. Amen. That is why nakaunaw na ako nga mag-live karon kay bakante man ko unya, busy na pug ko, no. So sama sa akong giingon nindot ning sayo sa kabuntagon unahon na to ang Ginoo, no. Naman tay mga trabaho, responsibilities every day. Busy ta everyday pero okay ra na, normal man na busy ta. Ang importante the very first part of the morning atong ihatag sa Ginoo like this. Amen, no? So again, pasensya na nga wala kay ko nag-live these previous days kay busy jud kay daghan kay kog schedule, no? Basta daghan kay kog schedule, Thanksgiving, speaker ko, basta daghan na yung mga preparations no. Kunya mao nang nagsigir ako upload ng mga short videos, ingana lang bitaw. Pero sagdi lang ang importante para sa Ginoo tanan. Amen. So again, a blessed morning everyone. Usa kini ka bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom sa Ginoo. Ako na ning balik-balik igsoon pagbukas sa inyong mga mata karong buntaga. Daghan sad kayo wala ka mata karong buntaga. Daghang nangamatay karong adlaw. Na wala ta kay ba og pila ka thousands in different countries lain-laing nasod. Apan salamat sa Ginoo kay gibuhi ta, gipamata ta sa Ginoo karon uban sa libre nga gininhawa, maayong panglawas. Mao nang mamalandong ta sa iyang pulong siya atong himayaon. No wala man ta kabalo naman mo, wala ta mag-isa og relihiyon diri. Wala ta nagpataas og pundok, ngalan lamang ni Kristo Jesus atong ipataas igsoon. Amen. So ako diri mag-share sa Goigson. Ako sa ning i-share sa ako ang personal account. So I just want to encourage everyone to
mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone, and i-share na to atong live igsoon. Nindot ni kay mingaw ba yung palibot ba niya, tulog pa sila kung asawa kong anak. Ako ra ang nagtikaw-tikaw karon igsoon. Nag-message ko Pastor James ganiha. Papreon ta ko. I-check na ko igsoon, i-check na ko. Again, mag-share sa ko igsoon. This time we have 51 viewers. Tulog pa ang uban. Unusual man gud ron nga time na ko igsoon nga mag live. Dili jud ko tig live og sayo. Sayo man ko nakatulog gabi kay mao lagi kanang yesterday man gud ning biyahe may ulayo diri sa Bohol, Carmen, nya init kayo. Basta daghan gibuhat ba, busy kaayo mo tong nakatulog og sayo gabi niya. Sayo ko ning mata mo nang mag-live tabi. Kay gimingaw nako. Pero mao lagi na sometimes dili ta ka live igsoon, pero namo sa akong prayer kanunay. Di ginamawa ang prayer na amo. Padulong matulog before before matulog og inigmata. Namo sa akong prayer. Tanang mga followers ani nga page, no? Praise God. So, shout out na ko ang tanang mga subscribers ani nga page. Thank you so much sa inyong effort. I really appreciate it. And then, tanang mga new followers, welcome ani nga page. Wala jud laing ipataas ani ngalan lang sa Ginoo, no? We respect all religion. And then, thank you sa mga uban mag-send og stars ato mga videos. Thank you kaayo. And 204,000 followers o mabungahong Kristohanon. Shout out ninyong tanan namo sa akong prayer. And mga OFW diha nagtikaw-tikaw, wala pa ang uban padulong matog. So shout out tanang mga OFW in different places, different countries around the world. Mga seaman diha naka-permanent resident, mga seafarer. Shout out ninyong tanan, no? Naamo sa akong prayer. Usasad mo sa hinungdan nga nung ganahan ko mag-live kay I understand nga ang uban nyo diha busy bitaw niya, ang uban dili kasimba. So dako sa kay nigtabang ninyo, no? And shout out sa tanang mga moriple ani nga mga pineriso bitaw mga inmates in different BGMPs. Madako og gagmay nga prisuhan, shout out sa tanang mga jail officer, mga warden. Nasad ko yung mga classmate, mga jail officer, shout out ninyo, di lang tamungan lang kay daghan mo akong mga higala. And then tanang mga higalan to sa Philippine Army, Armed Forces of the Philippines, AFP, and Philippine Coast Guard, Philippine Marine, Philippine Air Force, Security Guard, diha tanan, BFP, Bureau of Fire Protection, ug tanang kapulisan, mga classmate nako, mga higala nako, mga duol sa dughan nako nga mga kapulisan, mga amigo na kong mga hepe diha, no? And shout out na ko ang Campus Menya Cebu, Tagbilaran City Barracks diri sa Moang Station diri sa Clarin nga kanunay nga naa ako sa diri kay ako ingon nga ilahang PNP life coach magsigig share nila sigwali, sig tambag, sig painumdom, no? Shout out na ko ang among hepe diri sa Clarin. Dol sa akong dughan si Police Lieutenant Chief Amado, yes, Amba. Okay? Praise God. And sa to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo, shout out sa diha, no? Dili naman ko pariyak sa unang aktibo kaayo tungod sa akong kabisi o tungod sa ministry, but usalaman ko katawag o ka-text ninyo naadan ko diha. Di ba? Namo sa prayer mga brad. So long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Siya Scepter in Arms atong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Di na to kalimtan igsoon, number 1 sa atong hierarchy is God, no?
So it means that let us put God first in everything we do. Kay mao na sekreto sa taas nga kinabuhi, sekreto sa pabor, sekreto sa, of course, victory, sekreto sa panalangin. Amen. So no, murag man na shout out na no. This time we have 65 viewers, no? So ang uban nangatulog pa niya, ang uban wala pa kabantay, pero padayon ta kay mining sayo ba no? Wala pa ta nangapi. Ingaron igsoon mga orasa, I remember back then sa akong life before. Ingaron orasa mga around 5 pa man diri kapin. Wala na kape na mga pe nya sigarilyo, mao man ay sagaran labi na tugnaw, di ba? Pero karon nga nana ako sa Ginoo nang relasyon ako sa Ginoo nga sa hingpit himaya sa Ginoo lang. Enough na ang prayer, dili na ka kinahanglag sigarilyo. Prayer, word, parehan ni pulong sa Ginoo niya. Kape, okay ra. Kaya usually kung natas kalibutan, nata diri ba kanang nata sa mga bisyo-bisyo ba, di gyud na mawaha sa sayo sa buntag ang sigarilyo. But then I realize nga nanako ni Jesus, nanako sa Ginoo. Okay ra man dagway sigarilyo. Enough na ang prayer, ang word ni Lord in the morning, and kape, coffee stick, okay ra na. Praise God. So shout out to Merlita Aranya Surema, mabungawang kabuntagon, pastor. And to Lynn Alesti Agis, mabungawang kabuntagon sa tanan, watching here in Etski. Regard ko sa Hong Kong igsoon na. Di dyan na malimta na mo ang Hong Kong, kaya ako kayo nag-part sa mo ang marriage life sa akong asawa, bitaw. Twice mi nakaanha da igsoon. So man ko ba na ni? Let's pray, okay? Kay after ani mag-prepare na pod kayo na estudyante, no? And basta daghan kayo bulaton unya. Nasad mi adtuon karong adlaw na mi mission ba? Kauban sa usa sa disciple na ko igsoon. No? So, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord, ang iyang presensya. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed day, blessed morning. Bag-ong kabuntagon, Ginoo, nga puno sa paglaom. Bag-ong kabuntagon nga imong gitugot kanamo, Ginoo. Salamat sa gasta sa kinabuhi, Ginoo. Daghan ang wala nakamata karong buntaga, daghan ang nitaliwan ning nangamatay na karong buntaga, Ginoo. Ang uban nakamata nga nagbayad sa ilang gininhawa apan Lord, salamat nga kami nining kabuntagon nakamata mi uban sa libreng gininhawa na maayong panglawas, himsog basko, Ginoo. So, thank you so much, Lord God. I believe gipamata mi nimo, Ginoo, tungod kay nakinahanglan kanamo. Ug napami buhaton, napami mission, Ginoo. Ug napasad kay gusto ipasinati namo, Ginoo. Kung natulog man mi kagabi, Ginoo, nga naay mga problema, mga struggles, Ginoo, imo ming gipamata karon kay gusto ka, Lord, nga imuhang solusyonan ang among mga problema. Gusto ka, Ginoo, nga imuha ming pasination sa imong gahom, imong milagro. So Lord God, again, salamat sa bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom nga imong gitugot kanamo, Ginoo. This time mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong apan sa dili pa mi magpadayon, Ginoo. So siha among kasing-kasing, Ginoo. Limpyuhi sa among kasing-kasing ang among panudlanan, Ginoo, nga espirituhanon. Limpyuhi aron mahimo ming andam, mahimo ming takos, Ginoo. Mudawat, mosalod sa espirituhanong panalangin nga among ibubo, Ginoo. Imong pulong nga among isgutan karon balaan kaayo. Balaan kini kaayo, Ginoo. Your word is so holy, so make us holy. Himo aming angayan takos balaan usab, Ginoo. And Lord God, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan willing mo sunod kanimo. Kay ang panalangin, Ginoo, ang miracle, ang breakthrough naa sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word and then ipalabay ras because dunggan mawala ra, but you're looking for doers of your word, Ginoo. Kanang mosunod gyud sa imong pulong kay naa diha ang imong panalangin. I-bless tanang viewers karon, Lord, around the world. Bisan asang dapita sila karon, Ginoo, panalangini sila, Ginoo. Bisan asa nga sulok ning kalibutan, Luzon, Visayas, and Mindanao, i-bless tanang viewers. I pray nga ilang masinati, mabati imong gahom, imong presensya, imong diho, Ginoo.
ang lihok, ang manifestation sa Holy Spirit among mga masinati nining kabuntagon as we meditate your word this morning, Ginoo. Ibayaw kanamo, Ginoo, pasidunggan kanamo nining kabuntagon. Walay lain nga mong ipataas karon, dili relihiyon, dili grupo, dili pundok, but it's all about Jesus Christ. Ikaw lamang among giisa, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ay, 100 naman takapinda eh. Praise God. This time we have 107 viewers. Again, shout out sa 204,000. Grabe, kadaghan igsoon. Followers of Mabungahong Kristohanon. As what I have said, wala akong mag-expect nga maabot ta o ingani kadaghan nga followers kay, of course, sa social media igsoon, mas dali gyud, mas lisod padaghanon og followers or viewers ang kana bitawng basta magwali ta, no? Pulong, it's basta about sa word ni Lord, no? Mas dali mag-viral, mas dali mag-trending ang mga vlogs, mga vlogging dili pang Ginoo. Hinoon okay man pod about food, no? Ngana wa may problema, adventure. Pero mao lagi na mas dali na mapatok siya in social media. Labi na nanay mga binuang, mga kabuang, bisan mga uban binastos laway na, pero mas dali siya mo trending. But praise God kay bisan ang atong gi-share diri puro pang Ginoo, ibas pa ta igsoon. Pero niabot ta og 204 this time, 204,000 followers of Mabungahong Kristohanon. May buntag dia, brother, lunglib dia, no? So Brad Jomar from Cagayan de Oro, may buntag, brad. So let's start. Hallelujah. Let's start. And our topic for this morning is about paglahutay, no? Kining mga lagad tas Ginoo mga igsoon, dili ni ingon nga kompetensyahay, padasigay or unsa man diha. Kay daghang mga dasig on fire kayo pero wala jud sila nawa na karon, no? So ari kita sa lahutay magdaog, no? Mayo po ng dasig, mayo po ng igo-igo ra, ang importante mo lahutay ta. So ingani mao ni ang ato ang topic karon, about endurance bitaw paglahutay na to. Nindot kay brother sa iyo kawali ba mingaw pog kayo kubugnaw kayong palibot. Yes brad. Salamat sa Ginoo sa higayon. So abo ko mag-expect brad nga mag-live ko karon kay sayo kay ko nato gabi kay kapoy lagi sa biyahe, kapoy sa nay mga responsibility everyday ba nay mga appointment. So karon brad kay busy sad karon adlaw, mao na nga ning sayo jud ko kay mamawi bitaw ko gimingaw na kog live ba, no? So let's start igsoon. Again, before we proceed, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makadungog sila, makabantay ba. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. And ako sang i-promote ato ang Igsoon, ato ang YouTube channel, no? Nasa caption ang link igsoon niya. Free to subscribe. After this, kaning live na to, ako ning i-upload dito igsoon. Mas dali man gud dito mangita tag video, no? Good morning, Pastor, watching from Kabangkalan, Negros Occidental. Pa-shout out, Pastor James, sige. Shout out, Sister Rosalie Bakong from Kabangkalan, Negros Occidental. Okay. Maing buntag sa Sister Flor Pitagara in kailam day ko ni Malaysia. Shout out, sister, shout out. God bless. Amping ka. Regards ko sa imong partner, kung amigo. So, okay. So, let's start. Para dako tag-agi, no? Praise God. Okay. Mubok na kayo ng mensahiya, Igsoon, pero dako kayo nag-impact na to. Kay, mao mo gini. Shout out from Laak, Davao de Oro, Marcos. Hi, Pastor. Pa-shout out from Binansian, Asuncion, Davao del Norte. Actually, Igsoon, kanang ang Davao, may pinakadaghan na to followers yun. And speaking of Davao, this coming December, next month, mulabay rapod. Kay ang among goal is, among destination is to Jensan. Unya,
Anha lang mi mo agi sa Davao International Airport. Diyan ba to yung nag-message na ko nga magpahibaw kuno ko kung kano sa adjud kuno ang exact time nga mo tugpa ko dito kay ganahan lagi jud siya kuno nga mo sugat sa airport ba. Kalimot ra ba ko kinsa to. So mulabay mi da igsoon Davao and then but going to Jinsan mi that time. Ang mo na naman mi ticket airplane ticket igsoon. Oh, daghan kayo from Davao City watching here Pastor Rizalito sa man apelyido ato. Rizalito asa man to nawa ano man. Reluso. Rizalito Reluso from Davao. Okay. Good morning Pastor watching from Calapi, Bohol Silingan rami. God bless Sister Maricel Nelo sa Mihon. Uy, namoy classmate sa Mihon sa una sa during my criminology days. Shout out Brad Jomar of Cagayan. Ug shout out sa nako mga brad na ko sa bahay ni Kuya. Okay? So let's start this kay sayo na sa alas na. Samtang sayo pa. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Mateo, mao ni atong teksto Mateo 24:13. Kung balik ko no. Mateo kapitulo 24 bersikulo 13. Ingon si Jesus igsoon ang atong gisunod. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa walay katapusan. Okay? Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Mao ni ato ang hisgutan karon igsoon kaning about lahutay. Amen. Ingon diri si Jesus igsoon si Kristo sa iyang pagwali ingon siya sa Mateo 24:13 apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. So naay word ya mga igsoon nga magpadayon hangtod sa katapusan. So dili day maluwas tong maayo lang sa pagsugod, maayo lang sa pag-start, maayo lang sa sa pilmiro, na maayo lang sa tunga-tunga pero wala makalahutay sa finishing line, dili na maluwas. Si Jesus mismo ning ingon igsoon nga sa pagpangalagad nato niya, sa pagsunod nato ni Kristo, sa pagsubay nato sa sigpit sa lisod nga dalan igsoon, sa atong pagserbisyo sa Ginoo igsoon. It's not about how we start, amen, how we start or unsa ta ka on fire, but it's about how we finish or about endurance or ming lahutay, ming persevere ta igsoon sa katapusan. Amen. Kay daghan kayog mga dasig nga nangalagad sa Ginoo kaniadto. Anointed kay gigamit sa Ginoo kaniadto. No? Puro kaniadto, no? Sayo kay musimba kaniadto. No? Grabe ka adik sa presence ni Lord kaniadto. Aktibo kanunay sa mga buluhaton sa Ginoo kaniadto, pero nawala na sila karon. Ingon sila, there are seasons for everything daw na ako no'y season. So, yes, mutuo ko. Ana, naay season. Pero, dili mo pasabot nga naapoy season nga mabackslide ta. Naay season nga mawala ta. No, sayop na. Yes, naay season nga sa una, gigamit ka sa Ginoo nga, karon na kay family. Way problema na. Pero, dapat i-maintain na to ang atong relationship ni Lord. I-maintain na to ang atong pagpangalagad sa Ginoo. I-maintain na to ang atong pagsunod sa Ginoo. Yes, I believe. Igsoon mo tuo kung naay season. There are seasons for everything. Pero walay season nga mabackslide ta. Maimpirno man ta na. No? Walay season igsoon nga gingon nga mobalik tas kanito. No. Nanatas Ginoo igsoon magpadayon gud ta nga maglakaw sa kahayag. Ang nangagi na matud pas pulong sa Ginoo. No, ang kaniadto ra to. Unsa ta kaniadto ning labay na tanan di na to balikan kun dili padayon ta og dapat mulahutay ta. Kay mao ni giingon sa balaang kasulatan giingon ni Kristo nga ang mulahutay lamang, ang mulahutay sa katapusan maoy maluwas. Bisag unsa pa nakadasig ka anointed ang usa ka tawo igsoon gigamit sa Ginoo effectively. Daghan kay siya mga dautan nga nadala sa tiilan sa Ginoo kung di na siya mulahutay impierno gyapon na. Ang importante sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon kaning paglahutay. Dili nang mauna or maulahi. Kay dagang nauna nga nawa na karon. Dagang naulahi nga ning padayon. Pero praise God kay dagan ang pug nauna nga hangtod karon nagpadayon. Amen. Again, lahutay. Ibutang ni sa inyong una karon og kasing-kasing kaning word nga lahutay. Karon igsoon praise God nga dasig kay ta nga nangalagad sa Ginoo. Karon igsoon praise God nga on fire kay ta nga nangalagad sa Ginoo. Uhaw ta kanunay sa iyang presensya, sa iyang balaang pulong, kanunay ta nag-meditate. May nampuon kay ta. Praise God for that nga karon on fire kay ta, dasig kay ta. Ang dakong pangutana lang makalahutay ba ta? Amen.
Sa unahan magpadayon bata. Kay usahay igsoon dasig ta kay okay ra no, pero kay ang palibot okay, no? Pero sometimes kung naata sa mga dagko na kayong unos igsoon mag-anam tagkaluya unya ang uban sad to say sadly mimbalik sa kaniadto kay gikapoy na nga nangalagad sa Ginoo. Gikapoy nagpinaabot anang wali nga ang Ginoo mabalik, no? Igsoon balikon ako ang mulahutay. Mauray maluwas. Yes, na save ta karon. Ampingi ang imong pagkaniluwas. Yes, pwede ka na sa kamot sa Ginoo karon, pero kung mulukso ka, wala na mahimo ang Ginoo na. Yes, ningingon ang balang kasulatan nga sambingay nga ang magbalantay daw sa karnero mao ni biyaan niya ang 99. Kay balikon niya tong nawala nga usa. But what if ang usa dili gyud mo sunod? Timani gitagaan tag kagawasan sa Ginoo pagpili sa kamatayon ug sa kinabuhi. So in other words, ang impierno choice na to, ang langit choice na to. Amen. Sa Bible igsoon ay usa ka tawo igsoon nga sa dihang tungod kay ning lahutay siya nakabaton siya kaluwasan. And I'm referring to Noah. Okay? Kay balo naman ta igsoon nga sa story ni Noah sa Old Testament, suko kayong Ginoo sa kalibutan. Suko kayong Ginoo sa iyang mga gibuhat nga mga tawo kay dautan kaayo. Wa malipay ang Ginoo. Matuniingon ang Dios igsoon nga ako ang pamatyon tanang mga tao, no? Kay nasuko ko, no? Niingon pagid siya nga nagmahay siya nga iyang gihimo ng mga tao kay dautan lagi kayo. Mao na igsoon nga nakahukom siya nga iyang palunupan ang kalibutan aron mga matay itong tanang mga tao apan na siya nakaplagan nga usa ka taong matarong, no? Gideclare man nga righteous si Noah or Noe. Sa nakita niya nga uy naamon day buutan re. May nadloko na ko, taliwala sa kadaghang dautan nga nagpalibot niya, wa siya ming sabay, wa siya ming compromise. Nagpabilin siya nga lagad na ko, suguon ko ni nga maghimog arka. Okay? So igsoon, si Noah nakaplagan as righteous in the sight of the Lord. Since nakita niya si Noah is a righteous man on earth in his time. So gisugo siya sa Ginoo nga maghimo og arka. No? Kabalo ba mo igsoon nga sa Bible, wala gi specific years kung kanusa na human ang arka. So, akong gi-search even sa Google, tanaw ko, ilang gitagna-tagna, musulod daw sa 50 to 75 years na human ang arka. Napoy uban, igsoon, less 100 years. Napoy uban nga 75 kuno years, or naa sa mga 70s, or naa sa mga 50s, basta. So, akong napamalandungan, igsoon, kadugay ba di ay ni Noah naghimo og arka? Pila ka tuig? Look at me. Pila ka tuig si Noah naghimo sa arka nga dako kaayo. Kay gisugo siya sa Dios. No? Years ha? Pila ka tuig. No? Now, dako kayo, dili siya ordinaryo nga arka. Dako jud kayo kay diha man mao man tugingon ni Jesus kay ni sa Dios igsoon nga anang arkaha nga imong himuon mao nay makaluwas nimo sakay ka diha ikaw ug imong pamilya, imong anak, unya magpili ka og mga mananapsat nga imong pasakyon diha atong paris-paris ba, no? So dako kayong arka, in how many years to gi-build ni Noah igsoon. So ang atong topic karon is about lahutay. Og si Noah igsoon ning lahutay sa paghimo og arka. Amen. In how many years si Noah igsoon gi-declare man sa the book of Peter. Tanawan. That Noah is diri 2 Peter 2:5. Noah a preacher of righteousness. Okay. Si Noah igsoon magwali sa to, no, si Noah, and then sa time niya. So siguro samtang si Noah naghimo og arka in how many years? Di gyud nakalikayan igsoon nga naa gyud na mga tawo magbugal-bugal niya. Although wala gi butang diri specifically, pero sure jud ko kay si Noah preacher man. Na siguro yung mga tao mingdool niya nga huy unsa man na Noah, tiguang naman si Noah to, no, unsa man na Noah mong gigama diha arka ha, na unsa man ka diha nga sure ka ning himo nimo kadako ba ning arka, pila nakakatuig nagpanday na agyo na magbugal-bugal, di kalikayan igsoon. Because based on my experience, once mosunod ta sa ipabuhat sa Ginoo, once mosunod ta igsoon sa sugo sa Ginoo, daghang magbugal-bugal, magayaga na to, daghang bashers na to, sure ko igsoon 100% daghan kay nibas ni Noah. Daghan kay nagbugal-bugal, nagtamay, nagyaga-yaga kay how many years gud siya nagpanday sa arka? No?
How many years siya nagpanday sa arka igsoon? So, daghan jud ni do lagi ango-ango naman si Noe. Tiguwang na ka nagamam kag arka nga dako kay kita-na nimo nang langit nga wala joy sign nga naay dagom, no? Nga naay umaabot nga ulan pero init man kaayong panahon. Naghimo man kag arka diha. Murag something ingana bitaw mga igsoon. Pero si Noe igsoon ning lahutay nagpanday gyapon siya. Nagabas gyapon siya, no? Iyang gituman ang sugo sa Ginoo. Amen. Hantod pila ka tuig sige siya pinanday sa arka igsoon nga dako kaayo igsoon. Taliwala sa daghan siguro kay mga bugal-bugal, pagtamay, pagyaga-yaga, paglutos ni Noe. Giango-ango naman ka Noe, tiguwang na kanaunsa, naghimo naman kag arka nga pirti mang inita way moabot nga lunop. Pero wala na niya gipanumbaling, mas iyang gipamati ang Ginoo. Mas gisunod ni Noe igsoon or mas gipaminaw ni Noe igsoon ang instruction ni Lord niya, dili ang mga opinion sa ubang tao. So in how many years si Noe nagsigi og panday, himo og arka, hangtod niabot ang appointed time nga nahuman na niya ang arka igsoon. Sa dihang nahuman na ni Noe ang arka, mao na pud to ang time nga ang Ginoo nagpadag-om sa kalangitan, sa kapanganuran, ug nagpaulan siya og kusog kayong ulan, ug ning baha, og si Noe igsoon naluwas siya ug ang iyang pamilya igsoon ug kauban atong mga mananap base sa instruction ni Lord kaniya naluwas siya. Tanawa, si Noe naluwas kay nganuman ning lahutay siya sa paghimo og arka. Amen. Mao sa niya tong topic karon ingon si Jesus, ang mulahutay hangtod sa katapusan mao lamang ang maluwas. Si Noe igsoon grabe tog struggle nganuman. In how many years nagsigi siya panday, no? Nagsigi siya og gabas mga kahoy igsoon, naghimo siya og arka igsoon in how many years? Nga inantos niya igsoon. Apan ning lahutay siya og tungod kay si Noe igsoon ning lahutay sa paghimo og arka, kadto nga arka maoy ning save niya og sa tibuok niyang pamilya. Amen. Maoy ning save niya igsoon mismo ni Noe, ning save niya ang arka. Nganuman kay wa man siya nagpadala sa mga opinion sa ubang tao, mga pagtamay, pagbugal-bugal. No? Mas gisunod niya ang sugo sa Ginoo ang instruction. Ming lahutay si Noe sa pagpanday, sa pagbuild og ark igsoon. That is why sa diyang ning abot ang appointed time nga nahuman na siya build og ark igsoon. Gipaulan sa Ginoo, gipalunupan sa Ginoo ang tibuok kalibutan unya ming lutaw ang arka ug nakasakay didto si Noah igsoon ug naluwas siya. Ngano man na paglahutay. Amen. Ingani ka importante ning word nga lahutay. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon mura tag si Noe. Daghan magbugal-bugal na to, magtamay. Gahapon gid di ako gi-block kay for me murag mas sa ko alam pud ninyo ayo lang sunda. Nakoy gi-block nganuman. Yes, nagbash siya, nagyayagap niya. Imo bitaw siyang explainan nga mao ni tubago ni mo tarong igsoon pero di gyud tarong ang pangutok. Bugal-bugalan bitaw kagayo niya mura og toxic kay ba niya, grabe na ang mag-serve man gud og mga course gipanglabay ana mo gi-block lang nako no. So si Noah igsoon sa time niya daghan sila kay nagbugal-bugal niya. Mura kita na karon nga nangalagad ta sa Ginoo. Daghang mulutos no, jag unsa la ilang ngala na to no. Igsoon part na siya sa atong journey, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Gipanagna na ni Kristo igsoon nga kita nga ning sunod niya. Aside nga magpasan tag cross matag adlaw, ning subay ta sa lisod nga dalan. Ning subay ta sa sigpit nga dalan, daghan kay taglikayan, daghan kay tagbawal, daghan kayo tag mga butang nining kalibutan nga dili nato angayng buhaton, no? Dili ta mo compromise, magkinabuhi tambalaan, matarong subay sa kabubuton sa Ginoo. Bisan gibuhat sa majority, kung wala malipay ang Ginoo, kinahanglan di nato sundo, no? Daghan kitag struggle igsoon, pagsulay, pagantos. Pero as what I have said, ang atong topic karon about lahutay, ang importante, mo lahutay ta. Bisag kinsa pa nang magbugal-bugal, magyaga-yaga na to kay nangalagad ta sa Ginoo. Normal na lahutay ta. Ako na ning gibalik-balik igsoon. Posible nga dili ka makaabot sa imong destinasyon or madelay ka sa imong goal or sa imong adtuan kung imong entertainon tanang iro nga nagsigig-usig nimo. Sometimes madelay, madugay ang blessing, ang breakthrough, ang promotion. Kay wa man kaming tulin, kay nagsige man ka og post,
nagsigi kag undang, nagsigi kag hunong kay imong gi-entertain ang mga iro nga nagsigi pangusig nimo sa atong journey. Mao na sila ang mga manlulutos igsoon. Magsigi kag hunong kay imong entertaino, no, imo pa jung bawsag bato, no? Imo pa jung unsam kang iruha ka nga magsigi ka manghilabot nga wa man ko nang hilabot mining agi ra ko diri sa something nga nakay buhaton ba, no? Wa ka hibaw na delay de ka, nadugay, no? Mo na igsoon nga padayon lang jud ta kana bitong kanunay ta dapat naka-focus sa ato ang journey, sa ato ang goal. Amen. Gitawag ta sa Ginoo, focus ta ni Lord. Nangalagad ta sa Ginoo, focus ta niya. Dili man tawo nagtawag na to igsoon, no? So mao na igsoon nga gi-remind ta this morning sa word ni Lord, ni Jesus nga mulahot tayo kita dapat, no? Ako na ning gibalik-balik igsoon si Noe. Naluwas siya og ang tibok panimalay kay nilahutay siya sa paghimo og arka. Bisang giyaga-yagaan na siguro to siya unsa kay gisulti nagiangon ni si Noe tiguwang naman gud ni. Ato na lang ning sabton wa gyud nagpanday gyapon siya. Hantud niabot ang time igsoon nga maglunok na katong arka nga iyang gipanday may nakaluwas niya. So ang ark sa igsoon for me nagka-symbolize ni siya og relasyon nato sa Ginoo, no? Karon igsoon atong ampingan gyud, atong klaruhon, atong seryoson atong relasyon sa Ginoo. Atong commitment ni Lord, ato siyang i-maintain bitaw ang atong fire ni Lord, atong kadasig igsoon. Natay personal devotion ang atong pagpangalagad sa Ginoo, atuan ni siyang atimanon kanunay. Atuan ni siyang ampingan. Amen. Every day, no? Nga naa gyud tay quality time ni Lord. Kay kaning relasyon sa Ginoo nga atong giampingan karon usa ka adlaw maora po ni muluwas nato. Sama ni siya sa arka igsoon. Inigbalik sa Ginoo igsoon kay ingo iya man ang gisaad igsoon. Before siya ning kayab sa langit iyang giingnan iyang mga disciple, muuna ko ninyo didto. Mag-andam ko didto, no? Sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Andaman ko kamog balay. Aron usa ka adlaw mobalik ra pud ko diri kwaon ta mo. Unya kung asa ko naa mo kay mag-uban ta hangtod sa hangtod. Murag ingana bitaw so saan ni Lord nga naay gitawag og second coming. Naay gitawag og rapture, naay pagbalik sa Mesias, sa ato ang manluluwas, atong Savior, sa atong Master igsoon. Amen. Pero mao lagi na samtang wa pa siya mobalik. Migsoon atong ampingan ang atong relasyon sa Ginoo. Atong atimanon ang atong relationship ni Lord, klaruhon, seryosohon nato. Kay kaning relasyon nato ni Kristo sama ni sa arka. Si Noe igsoon nagsigig panday sa arka. Iyang gi minglahutay siya nga nagpanday, naghimo og arka. Sa ning abot ang dakong lunop, ning abot ang kasuko kapungot sa Dios igsoon iyang gihampak ang kalibutan katong arka nga gipanday ni Noe nga nilahutay siya igsoon sa pagpanday sa arka mao'y naka-save niya. The same as our relationship with Jesus right now. Kung ato ni siyang ampingan at timanon, taliwala sa tong kabisi, taliwala sa unsay mga achievement nato igsoon, dili jud ta malimot nga natay relasyon sa Ginoo nga atong gi-maintain, atong giprotektahan, ato jud ni siyang bantayan bitaw kanunay igsoon. Kani nga relationship, kaning atong giampingan nga relasyon nato ni Kristo, mausad ni muluwas nato. Amen. Sa katapusan, mao ni maghatod nato sa langit. It's not about religion. I respect all religion nga nigiingon nga relihiyon ang mga kaluwas. Sige, okay ra na. But for me, it's not about religion. But it's about our relationship with the Lord. The Bible tells us in John 14:6, niingon si Jesus, I am the way. Siya daw ang dalan, kamatuoran ang kinabuhi. Dili relihiyon. Amen. Jesus ang atong sundon, dili relihiyon. Nganong makaingon ka, pastor, nga dili relihiyon ang makaluwas. Tungod kay sa diyang sauna, salbahis pa ko. Lain-lain nga relihiyon, kauban akong suyop. Lain-laing relihiyon, kauban ako sa kahilayan. Aktibo sila. Nasa ko'y kauban nga musuyop nga every time nga basta adto mi padong sa suyupanan. Nadyo na siya murag ritual himuon igsoon nga magsigigampo. Pero adto mi padong sa among hideout kay manuyop mi. So ning conclude sa kung una nga wala jud relihiyon makaluwas. Tanawa. Night time igsoon nga inighuman na magsuyop, magdebate sila kay lain-lain magrelihiyon. Nya ako maghilom-hilom lang ko. Kay anak baya pagug pastor. No? Pero mao lagi na, no? Sa karon nga nangalagan ako sa Ginoo, gipakli na ko ning Biblia from Genesis to Revelation, kapila na ko ning gihurot og basa.
Wala jud gi-mention dira sa Bible nga ang makaluwas relihiyon atong relasyon ni Kristo. Daghan karon igsoon aktibo sa relihiyon pero ngilad og batasan. Daghan karong aktibo sa relihiyon pero naay kabit. Daghan karon ang aktibo sa relihiyon pero grabe lulong sa makadaot nga bisyo, adik-adik palahubog ang kinabuhi di maayong ehemplo. Ingana ba mga anak sa Ginoo? Kung tinuod ta nga na Kristo igsoon, kung tinuod ta igsoon nga nagsubay sa kamatuoran, ang atong kinabuhi po dili kapandulan, ang atong kinabuhi makita si Kristo. That is why this morning akong isulti niyo, walay relihiyon makaluwas kung dili ang atong relationship ni Jesus. Walay makabag-o sa tao dili relihiyon kung dili ang atong pakigrelasyon nga tinud-anay sa Ginoo. Amen. Kung aktibo ta sa relihiyon, reliyoso tawag na to ana, dili ta Dios nun. Kay daghan kay mga aktibo sa relihiyon, wa gali silingan. Yes, mutabang pero naay motibo nga di maayo. Kung dili sila pakitaag maayo sa ilang gitabangan, paminaw mo. Buy-buyon ang ilang gitabangan, di na kinaiya sa Ginoo. Amen. So again, igsoon ang makaluwas ang atong relationship ni Lord, and then ang atong relationship ni Lord igsoon ato ni siyang ampingan og maayo samtang wa pa mobalik si Kristo. Atong atimanon ang atong relasyon sa Ginoo. Yes, bisitas, trabaho, negosyo, pero ayaw kalimot nga na kay relasyon sa Ginoo nga imong giatiman, giprotektahan. Ayaw itugot nga imong first love ni Lord mawala. Ayaw itugot igsoon nga tungod sa imong kabisi mo distansya na day ka sa Ginoo. Ayaw itugot igsoon nga tungod sa imong kabisi igsoon nag-anam na kagkalayo sa Ginoo. Yes, nakabaton kag mga sakyanan, nakabaton kag mga properties, balay, nakabaton kag kabasakan, nakabaton kag kayutaan igsoon, pero kung kana may hinungdan igsoon nga na distansya ka, luoy kay ka igsoon sa katapusan. Adto gyapon ka mag-antos igsoon. Mao na nga akong pagdasig niyo, taliwala sa inyong kabisi igsoon everyday unsa may responsibility na to. Timan-i nga dapat naadyo kay atimanon. Ayaw gyud kalimot nga naa kay relasyon nga imuhang i-maintain gyud nga kanunay kang mainiton. Hingpit nga relasyon ug kana mauna ang relasyon nato ni Kristo. Atong ampingan igsoon, as what I have said, sama ni Noah, nagpanday siya sa arka. No? No, wala gid siya ma-discourage sa mga gisulti sa mga tao unsa man diha igsuon. Klaro mo jud kay gibas man gito si Noah. Kay naghimo og arka in how many years? Dako kay arka. Pero igsuon sa dihang na niabot na ang right time nga mao na gito na humana ang arka, and then at the same time panahon na nga maglunop na ang katong nga arka nga gipanday ni Noe, nga ning lahutay siya sa pagpanday taliwala sa mga nagbugal-bugal niya. Katong arka nga iyang gibuild, gipanday, mao po tong arkaha na kaluwas niya. The same sad sa atong relasyon karon. Kinahanglan igsoon mo sustain ta, mulahutay ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong relasyon sa Ginoo mulahutay gyud. Amen. Kay kani nga relationship nato ni Lord mao sad ni magluwas nato pag-abot sa dakong hukom. Sa time nga mobalik na nga atong gipaabot nga si Jesus Christ igsoon sa iyang second coming. Inigbalik niya igsoon. Tan-aw na niya, uy, okay pa o, nagsigida siya maintain sa iyang relationship nako. Sigurado nga madala ta og kana nga relasyon nga mulahutay ta sa pag-amping ani nga relasyon igsoon, mulahutay ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Maunay makaluwas nato kay ningon si Jesus, ang mulahutay hangtod sa way katapusan mao lamang ang maluwas. Baliko nako, ang pagpangalagad sa Ginoo dili ni padasigay kung dili palahutayay. Praise God kung dasig ta. Praise God, pero dapat i-maintain na to, mo-sustain ang atong kadasig. Kay ang maluwas daw, ang mulahutay ra. Daghang nauna nga nangawa na karon. Amen. Praise God, kay naay daghang nauna nga nagpadayon lang yapon karon, no? Importante mulahutay, tabisang igo-igo ra tong kadasig. Ang importante gud igsoon at the end of the day, sa dakong adlaw sa paghukom, nagpadayon ta nga nangalagad sa Ginoo. Nagkadagma-dagma man ta paning bangon ta og ning padayon. Ning lahutay ta kay ang mulahutay mauray maluwas. Sa karon igsoon dili garantiya atong kadasig. Sa karon igsoon dili ka garantiya ang ato ang kabag-uhan. Bisan ako igsoon nabag-o ko. Ilado kong adik-adik sa among lungsod, sa among lugar igsoon, adik-adik barumbado salbahis. More than 16 years ko lulong sa makadaot nga bisyo. Shabu tanan klase sa bisyo igsoon. Na maligya ko. Nabag-o ko pero dili ni siya garantiya ang akong kabag-uhan karon. Kung dili ko mulahutay, kung dili na ako ni i-maintain ang nahitabo na ko karon. Amen. Kung mubalik ko sa kung kaniadto, kung mubackslide ko, impierno gyapon ko. Kaya gingon sa balaang kasulatan, ang mulahutay man. Karon luwas ko, pero kung di ko mupadayon, balik ko. Hagbong ko dito igsoon. Mao na akong gikadasig ninyo igsoon this morning. Si Lord mismo ning ingon, si Jesus, ang atong gisunod.
ang mulahutay. Asa ni Dapita makita? Nani sa Mateo 24:13, ingon si Jesus, apan maluwas ang magpadayon or mulahutay hangtod sa katapusan. Apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Importante gyud ay ang paglahutay. Amen. Importante igsuon nga mo sustain gyud ta hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Wala ko kabalo igsuon sa inyong status karon sa mga nagtan-aw diha kung on fire ba mo ni Lord this time? Dasig ba mo? Ang uban nagluya ba? Praise God kung dasig mo, pero mao lagi ni igsuon. Madasig man kada og nagluya, mao ni timan-i. Naluya man kada pagpadasig ay pagdasa imong kaluyahon dia or imong naluya kada, no? Igsuon, importante mo lahutay ta, no? Og before na ko ni end igsuon, tagaan ta mog tips. Usa lamang ni mao ni akong gihimo karon para mulahutay ta. Tutok lang ta sa Ginoo kanunay. Hebrews 12:2. Let us fix our eyes on Jesus alone. Kasagaran sa nabackslide uning balik sa kaniadto. Kasagaran karon sa mga Kristohanon igsuon nga wala na nang lumakit-i sa simbahan, wala na nangalagad sa Ginoo. Tungod na igsuon kay naa na sila nagtan-aw sa ilang kahimtang, nagtan-aw sa ilang sitwasyon, naminaw sa mga negatibo. The truth is this, once maminaw ka, grabe ka mo entertain sa mga negatibo nga butang. Grabe ka mo entertain sa mga toxic bitaw, mga garbage ba, mga basura. Grabe ka mo entertain sa sitwasyon nimo nga lisod kayo. Posible ka nga di ka mulahutay. Sa dihang magtutok ka, makafocus ka sa unos, maunlod yun na imong pagtuo sa Dios sama ni Pedro. Pero igsoon kung gusto ta mulahutay, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, hangtod sa walay katapusan kay niingon man si Kristo ang mulahutay ray maluwas. Tutok lang sa Ginoo kanunay. Tanawa si Lord kanunay. Tutoki ang Ginoo kanunay. Ayaw tanawa ang pastor. Ayaw tanawa ng magwawali diha. Ayaw tanawa inyong mga leaders. Ayaw tanawa ng imong kauban sa simbahan. Ayaw tanawa imong sitwasyon. Ayaw tanawa imong kahimtang igsoon kay sometimes madrain ta, sometimes ma-depress ta, sometimes igsoon ma-down ta kanuman. Naka-focus ta sa tong kahimtang. Pero sa diyan naka-focus ta ni Lord, naka-focus ta niya igsoon nga mao ay solusyon sa tanang problema, makalahutay ta, maligoon ta, makabaton tag paglaom igsoon. Again, mao ni bugtong Yahweh. Kung gusto ta nga mulahutay ta sa pagpangalagad sa Ginoo, nga dili ta madala ng mga tentasyon, mga unos pagsulay, unsa man na diha igsoon nga mga offer sa kaaway sa yawa igsoon. Kaya ang yawa kay balo sa atong kaluyahon kung asa ka huyang diha sa katirahan kabalo na ta ana. Kung gusto ta igsoon nga mulahutay ta di ta maapektuhan ng mga butanga igsoon, no? Mga paon ba? Mga bitag ng kaaway. Tutok ta sa Ginoo. Tutuki si Jesus igsoon. Tanawa. Siya dang si Pedro ning tutok ni Jesus, nakalakaw siya sa tubig. Apan siya ning tanaw siya sa balod, ni unlod siya. Mao na igsoon nga ang pinaka Yahweh igsoon para mulahutay ta, no? Focus lang ta sa Ginoo. Ayaw tanawa nang isikataw nimo bisag kinsa pa na siyang gigamit sa Ginoo, mapakyas na tawo ra na. Apan kung ang imong mga mata, ang atong mga mata kanunay naka-focus ni Lord. Wa jud kay kasaway sa Ginoo, perfect man siya. Kung kanunay ta naka-focus ni Lord igsoon, sigurado nga ang mga butang sa palibot imong nakita og imong nadungog dili maka-disappoint nimo, dili makabalda nimo. Kung dili magpadayon jud ka sa imong journey, madagma man ka mobangon ka kay nagtan-aw man ka sa Ginoo, na may paglaom sa Ginoo. Amen. Mao na ibugtong Yahweh para makalahutay ta. Let us fix our eyes on Jesus Christ alone, dili sa atong kauban sa simbahan. Dili sa atong utang, dili sa atong mga problema. Jesus, kay siyang solusyon. Imong problema, kwarta siyang, He's the great provider. Unsa may imong mga problema, ang tanan naa sa Ginoo. Kaya niya mulihok, bisan ang imposible, mahimong posible. So niingon si Jesus sa iyang pulong this morning, ang mulahutay, ang mupadayon sa walay katapusan, maulamang maluwas. Amen. So, lahutay ta igsoon. Sekreto para mulahutay ta, tutok ta sa Ginoo kanunay. Amen. Pirmita naka-focus ni Lord sa iyang word in prayer. Sigurado nga mulahutay ta. Amen. So, akong balikon kanina in serving the Lord, serving Jesus igsoon. Following Jesus is not about how we start, but it is about how we finish or mulahutay bata. It's not about kana bitaw nauna ka or naulahi. But it's about kung mulahutay ba ng nauna o naulahi. Lahutay ang pinaka-importante.
Kaya again akong balikon. Bisan ako igsuon dapat ko mulahutay. Kay mo atubang man ko sa Ginoo. Lisod kayo kamo malangit niya ako maimpirno. Paita ko na. Di ba? Mulahutay gyud. Bisan ako kinahanglan ko mulahutay. Kaya ang ingon ni Jesus igsuon, ang kaluwasan naa sa paglahutay. Praise God kung luwas ka karon. Kay ning tuo ka sa Ginoo, ni salig ka, nahimo tang anak sa Dios, naluwas ta ang tungod na sa grasya sa Ginoo. Pero mao lagi na ang pangutana. Hangtod kanus ata kutob. Apan ako nagaampo igsoon. Maginunitay ta, magkinuptanay ta hangtod pagbalik sa Ginoo. Mulahutay ta og ang gahanghaan sa impierno dili makapugong nato. Amen. Usa ka adlaw makauban nato si Kristo, kauban sa mga santos igsoon. Hangtod sa walay katapusan. Kay ngano man pastor, kay ning lahutay man ta. Amen. Lahutay ta. No, lisod man usahay, di man lalim usahay ang mga lagad sa Ginoo, pero madagma man ta. Yes, way problema. Bangon og padayon. Lahutay ta igsoon hangtod atong maangkon ang kinabuhing dayon ng giandam sa atong amahang langitnon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about paglahutay. Salamat Lord nga imong gipahinumduman nga dili importante ng unsa ta kadasig. Dili importante ng nauna or naulahi. Ang importante labaw sa tanan nga mulahutay gid mi nga mosunod nimo. Kay nasayod kami nga dili lalim ang mga lagad nimo. Daghang dasig sa una nga nawa na karon. Daghang mga anointed, gifted, talented nga imong mga lagad na backslide na karon. Wa ka lahutay Ginoo. So Lord God, I pray nga kani nga topic na mo about lahutay, kaming tanan nga nagtan-aw ani Ginoo. Mulahutay gid mi. Mao ni makaingon Ginoo nga mobarog jud mis kamatuoran. Mao ni makaingon kani nga mensahe karon Ginoo. Nga madagma man mi apan mo padayon jud mi, mulahutay mi kay ang mulahutay mao lamang ang maluwas. Dili garantiya nga mong kahimtang karon Ginoo nga luwas mi. Dili garantiya nga mong kadasig karon Ginoo. What about sa unahan basin di mi kalahutay? Mao nang nagaampo mi Ginoo nga tagai mi dugang kusog Ginoo. Dugang kalig-on kay kaning mga lagad nimo di ilalim. Dugang pailog Ginoo, self-control aron makalahutay mi. Ug tabangi mi Ginoo nga among mga mata kanunay lang magtan-aw nimo, mag-focus nimo. Aron jud makalahutay mi. Kay nasayod kami Ginoo nga daghang distraction sa palibot. Daghang mga distraction nga gimugna sa kaaway aron di mi mulahutay. But Lord, by your grace and by your help Ginoo, makalahutay mi uban sa imong tabang. Lord, salamat Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Wala ko kabalo Lord sa mga sitwasyon, status sa imong mga kanakan karon Ginoo. Luya man sila og dasi Ginoo, but Lord, I pray nga walay usa namo nga mabiyaan, walay usa namo nga nagtan-aw karon mobalik sa agi, mabackslide, mobalik sa kaniadto, magkadagma man mi Ginoo, but Lord God, mobangon mi, mulahutay, mopadayon mi Ginoo. Magkasamad-samad man mi Ginoo, mopadayon mi Ginoo. Kay ang saad nimo, ang mulahutay mao lamang ang maluwas Ginoo. Ayo itugot Ginoo nga naay viewers karon nga di kalahutay. Unsa may among struggle mga pagsulay karon, masakitan man mi, makasala man mi kadugayan, pero mulahutay mi. Di gyud mi Ginoo mo give up, di gyud mi mo balik sa agi, kundili mo padayon mi hangtod sa imong pagbalik Ginoo. Thank you Lord. Salamat Holy Spirit sa imong pulong, sa imong mensahe, imong presensya, and thank you so much Lord God. Ani nga gipaabot nimo namo nga pagtulunan or mensahe, isip reminder, pagpahinumdum nga importante mulahutay gid mi. Bisan pa man sa mga bag-o pa lang nga lagad nimo Ginoo, naghatag mo ni kadasig namo nga kanideng pagpangalagad nimo, dili ini paunhanay, paulahi ay, ang importante ang mulahutay sa walay katapusan kay mao lamang na ang maluwas. Thank you Lord God. And right now Lord, I pray to all of the viewers this time who are watching. Wala ko kaila nila Ginoo. Wala ko kahibalo sa ilang sitwasyon, but Lord, I pray, since you are an all-knowing God, kahibaw ka sa ilang kahimtang, walay malilong nimo Ginoo, walay matago nimo. Lord God, I pray right now for them. Unsa man ilang mga problema karon Ginoo, ilang mga struggle, ilang mga kabugat Ginoo, tagaig solusyon Ginoo, tabangi sila Ginoo. Lord, I pray ang imong milagrosong kamot imong palihukon sa ilang kahimtang karon. Lord, we claim according to Hebrews 13:8 that you're the same yesterday, today, and forever. You're the God of Moses, the God of Abraham, Isaac, Jacob. You're the God of Noah nga nakaluwas Ginoo, nagsugo nga maghimog arka siya.
You're the God of Peter, the God of John, the God of Apostle Paul, and the same Jesus whom we serve today. Ikaw ang Ginoo usab nga mong gilagaran karon, milagroso ka. So Lord God, right now I pray, unsa man ang milagro nga gusto sa mga nagtan-aw karon, Ginoo, palihok ka ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon, in Jesus name. Palihok ka, Ginoo, ang imuhang mga kahibulungang butang, Ginoo, ngana sa ilang kahimtang karon sitwasyon, in Jesus name. Sigun sa ilang pangandoy karon, Ginoo, I pray in Jesus name, i-grant nimo, Lord God, in the mighty name of Jesus Christ. Wala ko kabalo, Ginoo, sa ilang gikinahanglan, but nakaibaw ka. So Lord, again, ituyod ang imong balaang kamot, imong milagrosong kamot sa ilang kahimtang karon, ug tabangi sila, Ginoo. Masulbad ang ilang problema, masulbad ang ilang utang, masulbad ang ilang giatubang karon, unsa man ilang struggle, Ginoo. Ikaw ang makapagaan nining tanan, Ginoo. Hallelujah. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. And right now, akong gideklarar, Ginoo, I speak blessing for all of them. I speak miracle. I speak breakthrough. I speak salvation for their whole family. I speak financial breakthrough. I speak healing. Kaayuhan sa nangyayalag, kaayuhan sa physical and emotional. I speak deliverance, kagawasan sa mga gapos sa kaaway, any addiction, makabaton o kagawasan sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. Thank you, Lord God. In this time, Ginoo, among dawaton ang milagro gikan kanimo. Among dawaton ang panalangin gikan kanimo. Among dawaton, Ginoo, ang kahibulungang butang gikan kanimo. Sigun sa among gipangandoy o gitinguha karon. Dawaton namo kini uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga maoy among bugtong manluluwas, agalon, Master. Amen and amen. Hallelujah. That's all for this morning, mga igsoon. Thank you sa inyong pakiguban. Salamat sa nakapamahaw tag-una sa pulong sa Ginoo. Wala pa ta kapangapi, ang uban sila nangapi na. Basta ako, wapa ko tanan igsoon. Giuna to si Lord. God bless, Pastor NG Calo Daguplo. God bless, God bless. See you this Saturday. So, again, that's all for this morning, and I just want to encourage everyone nga naada ta YouTube channel, pwede ra ta maka-subscribe, free ra. Nasa link ani nga caption igsoon sa live kay ako po ni siyang i-download niya, i-upload dito. Amen. So, salamat no sa inyong pakiguban na to, and again, thank you kay mga subscribers ani nga page tanan, star senders or followers, new followers, welcome kayo mo ani nga page, and I just want to encourage every followers to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila di kay kamura. Amen. And this time akong ibalik ang tangang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. All the glory, praises, adoration, and thanksgiving belongs to the King of Kings and Lord of Lords. I pray nga karong adlaw igsoon puno sa pabor, panalangin gikan sa Ginoo. Tanang buhat sa inyong kamot, inyong lakang paboran sa Ginoo, in Jesus name. Dili matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord. Tanang mga OFW dia ubanan mo sa Ginoo, in Jesus name. In Jesus name. Again, that's all for this morning. So, see you next time. Busy jud kay ko, perting bisiya, pasensya na. Basta makalugar ko, makabakante ko, mag-live ta. See you next time. Igsoon, ampo, amping, abante. Amen. So, kuan di ay akong baliko, no? Akong i-end ni siya nga live, pero di man ni mawaig soon. Pwede ra po ninyo i-mention yung mahigala, nakadungog naman mo sa mensahe. Yung mahigala nga, friends ninyo, kabalo mo nga, fit sa ilang sitwasyon karon eh. Labi na nga na mga gipasan cross, pagsulay, unsa man dia. Kinahanglan jud sila mo lahotay, so i-mention sila direction or i-share atong live igsoon. Mas nindot jud i-share. Amen? So again, that's all for this morning. To God be all the glory. See you next time. Keep safe, everyone.